Real talk ni ba sa mga taga OFW, sa mga OFW ba, doon ako'y amiga ganiha nga nagistoryahan na amiga niya dito sa playground nga na daw siya amigo nga kuan 10 years na daw sila nagkamiga. So sa gamay nga istorya nagkabikilay silang duha sa una daw panahon sa niaging mga taon daw sa pagsiginlag sama-sama. Ako siya gipungtana nga sa unsa may hinungdan ninyo nga nagkabikilay man mo 10 years magkamugkamiga. Real talk lang to ha. Lingon siya nga tungod lagi kuno anang mga istorya nga kanang bitaw mga katulong mga sip-sip sa amo. Mauna karon ako siya giingnan nga bisag asan dapita na aduna jud ingon ana na mga klaseng tao bisag asang lugar raw inaagid na ang chismis ug ang sip-sip sa mga madam nya karon bigilay lagi sila kita sila ganis playground itudlo siya nga ate mao na ako amiga nya 10 years na mi nga mauna nagkabikilay di wa mi magka wala namin nagtingog. So niana ko niya nga unsa may hinungdan ninyo. Mao lagi kuno to. Real talk lang taon ni sa mga kuan. Sa mga katulong mga nasa abroad. Unta magsinabtanay, unta kay pareha beta mga katulong sa taon ba. Unya ni istorya siya nako nga sa una daw gasto daw ko siyang gasto sa iyang mga amiga. Kawin ko sa istorya. Gasto siya ng gasto daw. Ihatag daw niya kung sa pangayoon. Magluto pa daw siya para ibigay niya. Manghuwa mo kwarta. Manghuwa mo daw niya. Sa diha ko nung naabot na ang panahon, kung wala na kay kitang mga OFW na kay amiga kung wala na gyud tay kuan. Kung wala na gyud tay ikahatag sa tong amiga, kita pa ang himuong batik, kita pa ang himuong dautan. Unya, maabot na ang istorya nga anao na kasi mo mga amiga nga huyu. Ang ending jud na huyu an are you. Lisod ka ng mga punga, di ba? Real talk lang sa di sa mga ubang mga katulong mga dapat di may ngana. Unya kay ni paging uban no hilason kay tanan. Hilas kay na sila. Ang uban ka na makita sa lag-amo nga maayo. Unya may ilahang kahintang ilang mga amo nga butan. Real talk lang gid sa ako lang gid ni sitwasyon kay 18 years na ko diri day. Kamo mga katulong diyang nagyaya lang inyo mga bugan nga hilas-hilas na mo mga sosyal nga mga palaka. Ay uban digid managad. Ilas na kaya. Bantay pagbata garabresius. Wala mo kun yun ang ilabot pero ako lang ni ipagawas basta ako nakita lang ba. Napoy uban diri sa abroad. Mga driver hilason po kayo. Bantog purkit nag-drive sila. Paturasuhay ka lang kag sa kasada ka nang hapit lang ka ligsan. Kay magpakita sad nga doon na daw sila sakyanan. Hilas kayo ba? Kani sa uban diri mga Pilipino namuyo diri kanang mga mag-asawa nga nagpuyo na diri sa UAE. Mga hambugira pug kayo sad. Ang uban di managad. Porkit nakatungtong na sila ba sa abroad, ilasan na kayo tanan nila sung ambisyosa sa kay mga kukuya pud. Wala ko magkuan ninyo inyo man ang buhay pero dapat di mo maging ana porkit mga lami na kay mo mga ilason pero siguro sa una mo pa kay ba pugunsa sa ilang mga kahimtang. Hilas na kayo. Napopay uban diri, real talk lang ni ubang mga katulong. Ang uban manlalaki. Para lang na yung mga kwarta, para lang na sila ihatag sa pamilya. Unya, ug batuslukan, mabinlan og bihod. Ang bihod ipanghatag lang pod, inigawa sa bihod ipanghatag na lang. Mura gahatag og iro. Real talk lang gini ako ah. Kinisang uban dira sa dirisad. Balag na puno sa utang.
basta sosyal. Wala giingon, balag pobre basta hilason. Balag na puno sa utang, hilas kayo ba? Kini pong uban pud. Porkit nakatungtong na diri kabaw sa ibabaw sa kabaw. Perting hilason na sad. Kita taong di ta kay baw mo English. Pangutanon nimo nga Pilipina ka. Tubagon ka, I'm not. Po, Englishon ka. Ala, mabuang ako bayot. Hilason kaning uban diri nya. Kani pong ubang kining mga minyo po diri, mga bit, ibang lahi, mga Pakistani, Indiano, Bangladesh. Unya. Labing-labing pa, udyang mapicturan sa laing mga tao, mapicturan, ipasa din sa Facebook, matulpo. Inigabot sa tulpo, magilak-hilak. Ingon day ayaw i-deport. Mao na resulta la, pamiga pa mumur. Unya, pag hinilas pa mumur, pag sip-sip pa mumur sa inyong mga amo. Wala ba mo kay baw, magsip-sip na be karma ang tao. Hilason kining uban. Real talk lang gini sa kuwa gid. Be, kumins ko na mo diha be kay girahon ta mo. Naa mo ko sa UAE. Gadaho mo 18 years ko diri sa UAE. Wala mo kay baw unsa. Na ako diri. Nasuwayan po na akong kinabuhi nga. Patay gutom ko sa una. Unya, lunos-lunos. Wa pa ko'y trabaho, 10 years pa ko'y visa. Naibaw ko unsay sitwasyon ng UAE, ang mga babae diri mga Pilipino. Naibaw ko unsay OFW yung kalisod nga naagian. Nga pertiging lisuras kinabuhi kung di ka mo kuskus, wala sa kisapi. Pero kining uban dire agoy kahilason ba, hilason palaka ba. Unya kinisang uban pila ka tuig na diri abroad. Hilas kayo. Inigabot sa Pilipinas, moingon na di mo kaog ginamos, di mo kaog buwad ug isda kay nagsuka daw sila. Pinya moingon nga di daw baliktad yung tinai sa ginamos ug buwad. Yang uban pud hilas kayo kay muuli na sa Pilipinas. Pila ka tuig sila diri sa abroad. Mingon di na sa ibang Bisaya, English lang daw ilang nahibawan niya. Ang ila bang aksin kay Bisaya kay dako ba. Unya ang nagistorya pud pati sa Bisaya naong pareho na ko organic ba, organic peas. Unya katusang gaingon nga sosyal daw siya, di daw siya mukha o ginamos. Baliktad daw yung tinaig mukaon siya og kuan mukaon siya buwad kay lami gid paksa ni mo day og inununang mulmul na isda ay tanawon tog baliktad bagay di mo ang tinai. Unya hilas na kayo. Baliktad daw yung tinai niya nagstorya sad. Sa pa kay nanaambas gid biyaan ako da. Ang nagstorya sad sa baliktad iyang tinai. Urasag naog buwad na lapad niya. Urasag naog unas ginamos. So nabiyaan ako sa basa sa istorya ma. Chismis. That's not the word. Pasun ko ng naong mong gid. Naog ka muna kami. Hilas lagi kayo kinang uban. Lason kayo. Istorya nga. Baliktad ang tinai niya sa ginamos niya. Tanawa yang kutis nga nagistorya uga pas ginamos. May pag ginamos kay napay una. Ay pabadlong dayoy kay ngano day. Ambot nimo. Ay imong daw mura mangganig. Nabaliktan nga danggit. Hilasa lagi. Mas. What? What bas? Mas, you know mas? Ah, mas. Hilason lagi kining uban lagi kining mga OFW. Hilas na kayong uban di managad. Pero katubang nagistorya nga baliktad yung ginamos suruka gidugo na ko niya istorya lagi ana nya. Tanaw na ko yung panit uga pas ginamos may pag ginamos kay napay una. Real talk lang gining ako agit. Wala ka kabalo day nga kana nagistorya pa nga di siya makaw ginamos di siya makaw buwan nagsuka-suka daw sa baliktad yung tinai. Wala ka kabaw day diri sa abroad awayan na ang buwan.
Kay maubinay paborito sa mga OFW ang buwad ug ang ginamos. May taon jud na sa mga OFW kanang mauli ka giga Pilipinas. Higabot nimo diri mo ingon man ang mga OFW nga mga amiga nimo. Wa kay pasalubong buwad ti nga danggit ug nukos. Ilasa nimo dai. Nya, unsa ka kung moingon ko do nga, moingon ko ba nga di ko mukaog nukos. Ang nukos mo jud ni pinakabaho. Di ba? Nya, ang baho mo binay awayan. Hilas kay kaday. Unya. Tanaw na to muli ka Pilipinas, mapurgod ka. Di ba ka ning pangitao ng unas ginamos? Unas amahong.